Diyos noong kaluoy, kung divine mercy. Sumala sa atong simbahang Katoliko, ng ipadayag kang Santa Faustina Kowalska, nagpunting sa kamatuoran ng Diyos na higugma ka natong tanan ug ang iyang kaluoy mas dako pa kaysa atong mga sala. Ang mensahe sa Diyos noong kaluoy, IBC, ipambit kini kanako ni Brad Nick Santillan dito sa Bakong, unahan sa Dumaguete City, Negros Oriental, sa atong pagduaw kaniya kagadi Pebrero 8 nga naatol usab sa adlawng natawhan sa iyang anak nga ika-50 na nga kasumaran nga pinalangga niyang anak si Sister Lorenel Santillan Tangkis. Kansang hamiling kapikas sa kinabuhi si Brad Bantong Tangkis nga may duha ka pagumangkon nga mga Catholic priests. Usa nining IBC ang E, ask for His mercy. Pangayo sa iyang kaluoy. Ang Diyos gusto nga kita muduol kaniya kanunay pinagi sa pagampo, maghinulsol sa itong mga sala ug mangayo siyang kaluoy alang kanato ug sa tibuok kalibutan. Ang be merciful, magmaluluyon kung kita gusto sa Dios nga kita makadawat sa iyang kaluoy ug ipaambit kini sa uban pinagi dia sa atong mga mayong buhat, pulong ug pagampo. Kay matud pa ni Bishop Emeritus Antonio Layon Bataclan, diya sa itong mga mayong buhat, himayaon ang Ginoo, dili haron kita mo'y mahimaya. Unya sa kining completely trust in Jesus, pagsalig sa bugos kang Jesus. Ang grasya sa kaluoy makuha lamang pinagi sa pagsalig, kay kung musalig kita mas dako ang atong madawat nga grasyang Dios nun. Mao nga si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Efeso 2:34, hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Sa Santiago 2:13, ang kaluoy mapatigbabaw gayud kaysa pagsilot.